Kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan niining adlaw maong atong morning devotional nga naguluhan, ang buluhaton sa tibuok kinabuhi. O ang atong teksto makita sa 2 Korinto 7:1 nga nag-ingon, sanglit nakabaton man kita niining maong mga saad, mga hinigugma, hinluan ta ang atong kaugalingon sa tanang kahugaw sa lawas o sa espiritu, ug hingpiton ta ang pagkabalaan diha sa atong pagkahadlok sa Dios. Ang pagmugna sa insakto nga kinaiya usa ka buluhaton sa tibuok kinabuhi, ug mao ang resulta sa mainampuon nga pagpamalandong nahiu sa uban sa usa ka dako nga katuyuan. Ang pagkamaayo sa imong kinaiya mahimong resulta sa imong kaugalingong paningkamot. Ang imong mga higala mahimong mupadasig kanimo, apan dili sila makahimo sa buluhaton alang kanimo. Ang paghandom, pagpangagho, pagdamgo, dili gayud makahimo kanimo nga bantugan o maayo. Kinahanglan ikaw nga musaka ang atong pakigsulti didto daplin sa nagdilaab nga kalayo, ang mga libro nga atong gibasa, ang negosyo nga atong gibuhat, kining tanan mga ahente alang sa pag-umol sa atong mga kinaiya. Ug sa matag adlaw kini maoy nagadesisyon sa atong walay katapusan nga ugma. Ang pangutok nga abilidad ug hilabihan nga kaalam dili kinaiya. Tungod kay kini sagad ana usab niadtong dili maayo og kinaiya o batasan. Ang dungog dili kinaiya. Ang tinuod nga kinaiya usa ka kalidad sa kalag. Nagapadayag niini diha sa paggawi. Daghan sa mga babayeng bado uban sa iyang mga kabataan nga wala nay amahan ang maisugon nga naningkamot sa pag-atubang sa iyang dubli nga lulan, sagad nagapaningkamot sa iyang kusog aron magkahiusa gihapon. Ang usa ka kinaiya nga naumol sumala sa langitnon nga sulundon, mao lamang ang bahandi nga mahimo natong madala gikan niining kalibutana hangtod sa sunod nga kalibutan. Sila kinsa anaa ilalom sa pagtudlo ni Kristo niining kalibutana magadala sa matag langitnon nga kalampusan uban kanila ngadto sa langitnon nga mga mansyon. Ug dito sa langit padayon kita nga magauswag. Ang usa ka maayo nga kinaiya usa ka kapital nga mas labaw ug dibili kaysa bulawanon o salapi. Dili kini maapektuhan sa sobra nga mga kabalaka o sa mga kapakyasan. Ug niining adlaw sa dihang ang kalibutan nga mga naangkon pagalaglagon, kini magadala og dinagko nga mga balos. Ang kaligdong, kalig-on ug pagkamahalo lahotayon mao ang mga kinaiya nga angay nato paningkamutan nga mabatunan. Tungod kay ilang gisaninaan ang tao nga aduna niini uban sa usa ka gahom nga dili mapunggan, usa ka gahom nga maoy nakahimo kaniya nga kusganon nga nagabuhat og maayo, kusganon nga mubuntog sa dautan, kusganon nga moagwanta sa kalisdanan. Magampo kita mga kapaglaom. Amahan namo, nalipay kami niining mensahe nga nagapahinomdom kanamo nga ang maayo nga kinaiya mas labaw pa og bili kaysa bulawan o salapi. Tabangi kami nga mahimo niining lig-on ug ligdong sa among pagpangalaga diha kanimo. Among gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.